Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangan nga Perla, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Kanhi OFW sa Dubai. Pero nakauli na ko karon sa Pilipinas. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati karon nga nakapastres nako. Kay wa ko magtuo nga ingon na kini ka grabe. Aron ni sabtan, sugdon ko sa dito pa ko sa Dubai. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat gumanakas banyo, Perla. Kaya ko ni mo. Ay, kuan na ako'y nadiskubrihan sa ako. Pagamitas ako sa CRP kay di nagyud kapuga ng akong kaihiun. Uy, istorya ta inigawas na ako. Unsa man ka ni? Ha? Bukol? Lagi, may bukol ang akong nga suso. Hala? Dako ba? Gamay raman hinuon. Pero naagian ng nako og hikap ganina sa pagpanabon nako. Asa ko na, be? Kinidapita day Ay, na. Pero sakit ba? Wa man hinuon magsakit. Mao nga wa gyud dayon ko makabantay ini. Uy, pa-check up na, uy. Unya na lang siguro. Kay wa man sad ko gibati. Wa may sakit. Unsa? Gusto ang imong amiga Perla. Pa-check up na. Hasol kaayo diri kung magpa-check up man dooy. Unya may trabaho pa ko mabiyaan. Sige lang, kay muuli naman ko sunod tuig pohon. Pila naman lang kabuan. Diha na lang unya ko sa ato magpa-check up. Unsa? Kadugay pa ato? Karon ka doon ay gibati. Unya sa natuig ka pang pa-check up. Wa lagi ko'y gibati. Wa naman kun magsakit. Ikaw kung di ka patuon ha. Basin unya na kamulihok anak kung masakit na ka og lisod na matambalan. Mando. Mura naman hinuon kong maparanoid aning bukol sa wana kong suso eh. Oh, naagyot siya. Akong mahikapan. Sa tuo ka na kong suso, no? Naabasad ka, ha? Suwayan na akong hikap. Hala, ni aman po di ay bukol sa tuo na kong suso. Hala, niya sa dinhi. Sa ato pa di ay. Ang duhan ako kasuso ang dunay bukol. Ginoo ko. Awa ka lalaki. Daghan di siguro ng mga bukol ni mo sa imong susuday. Wa pa ko kabaw, day. Basta kay kanilang duhang ako nahikapan sa tagsan ako kasuso. Sus. Perla, uy. Pa-check up na lagi, uy. Day, pero unsaon man, wa man ni siya magsakit gud. Hala, no. Magpaabot pag yun kang musakit na. Wa ra man gud ko gibati, Stella. Basin wa ra siguro ni uy. O, ikaw. Kung sige na ni mong daginuto ng imong health. Aw, paabuto na lang nato nga Hapit na gid mahuman ang akong kontrata dinhi sa Dubai. Og makapauli lang gid ko sa amo sa Pilipinas. Ay, kibingaw na gid kay ko sa akong pamilya. Agay. Unsa man ning nagpitik nga sakit sa akong suso. Sa kadugayan, nagsakit na gyud ang bukol sa akong suso.
magpitik o mag-uylap-uylap na ang kasakit. Gianto sa tunako, hangtod nga nakauli nako sa Pilipinas. Unya, Pa-check up na ta. mahadlok man komando uy. Nanasad na siya na yung hadlok-hadlok. Nisaad ba ya ka nga nagpauli ni mo, pa-check up na ka? Oh, Mando, ano ka uy? nahadlok ko. Nahadlok ko, Mando. Ay, lagi ng hadlok-hadlok lagi. Huwag ginay katabang ni mo, Perla. Unya ang kwarta. Kasayang sa hinaguan akong kwarta, no? Nga sa ako na nagyapon sakit magpaingon. Nanarbaho ko sa gawas para sa pagpaeskwela sa atong mga anak. Maong wagid na ko hilabti ang akong kwarta para pa-check up na ko. Kay para kini sa pagtungha sa atong mga anak. O kung sabay gusto ni mong mahitabo, nga pasagdan ka lang namo, nga kauno na na imong sakit. Mando. Makitaan na natong kwarta, Perla. Unahon nato ng imong gibati. Ato ng atimanon. Magpa-check up ta. Tanawa ra. Ingon pito ko nimo nga daghan kaig mga lab test nga buhaton ani. Pila ka ning tanan taon ha? Kutob sa atong maabot. Kutob sa maabot sa budget. Buhaton nato ang tanan. Ginoo ko. Kadako aning gasto ha? Ay nalagi paghunahon na ng kwarta. Kwarta ra na, Perla. Makitaan ra na. Kung ikaw ang dili matiman, posibleng dili ka na unya na makita sa imong mga anak. Ug ka na, ang dili na ko katugutan. Mando. Sige na. Ato na hinahinayon sa pagbuhat kining gipabuhat sa doktor nimo. Aron nga, makabaliktang niya alang sa mga resulta. Ikasubo ko pero stage 4 na ang imong breast cancer. Unsa dok? Sigurado ka na? Mao kining akong nakita base sa nabasa ko sa mga resulta. Ginoo ko. Mrs. Late stage naman kang nidagop og pa-check up. Sa mga ingon ani gani nga case, early detection, mas maayo magpa-check up dayon mo aron matambalan dayon. Sama ini karon no, nga inyong gipalamay. Stage 4 na. Ginoo ko. Wagid ko magdahom nga ingon na ni adto ka grabe ang akong gibati o ang akong breast cancer nga stage 4 na di ay. Ni ako karon sa kabalaka, dili lang sa akong sakit, kundili sa gastuhan. Og nag-eskwela pa ang among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nagsugod raman unta to sa gamay nga bukol sa akong suso og wa ra magsakit. Ingon ba di ni ana ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Ikaduhang pangutana. May uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud. Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na akong suso? Ikatulong pangutana. Dugay ko nga nagpa-check up kay lagi dito pa ko adto sa Dubai isip OFW. Posible ba nga kung nadali pa nako og pa-check up, dili maingon ini ka grabe? Nagtuo man gud ko nga hasol kaayo og gasto kung sa Dubai ko magpa-check up. Ikaw pa to katapusang pangutana. Pagpauli nako sa Pilipinas, nagpa-check up ko. Ug matod sa doktor, stage 4 na ang akong breast cancer. Unsay mahitabo nako, ug pila naman unyay akong magasto ini. May maluwas pa ba kung stage 4 na? Kay basin mag-usik lang mi sa kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Perla. Ang atong magtatambak karong adlaw si Perla. Si Perla. 45 years old. Wala niyang butang yung address. May tulo ka mga anak. Kanhi OFW dito sa Dubai. Ha? Itungod kini sa iyang problema sa iyang breast. No? Anak-anak. Kadaghan ako ka anak Dubai. Pabida, kapila, kaupat ako ka anak Dubai. Pero taman na ko sa airport. Wag ko ka ana-ana ilangi pang hambog nga kasana Khalifa Tower. Wa ko ka ana-ana. Kaupat na ko ka anak Dubai pero taman na ko sa airport. Huwat ko sa akong connecting flight going back to Manila or going abroad. Okay? So, ako lang pa rin kamutan ng mga pangutana ni Perla. May atong i-greet din
mayong pagpaminaw dia ni Merly Rabanes og ni Ben Lapot. Murag silingan ni silang duha na. Si Merly Rabanes ug si Ben Lapot. Jerry Rabanes, mga Natad family, mga Ababa family diha sa Kantawan. Og si Alfred and Rodel Lastimoso, Alfred and Rodel Lastimoso diha sa Kantawan, Naga City. Ayuhag pakaon ng imong mga alagang kanding diha, Rodel ug Alfred, kay para nga naanya tay maayo makita. Abay mayong gatas ang kanding, murag baka gyud tingali ang mayong gatas, no? Or baka gyud. Naman po'y Carabao meat. Walang Brad Pipi para diyang dito sa Compostela na may usay mo palit man siyang Carabao kiso. Regards mo diya sa Compostela, no? Si Father June Paradyang, diya sa Liluan. Napa ba kasi Father June sa Liluan, no? Mga Paradyang family diya sa Compostela, Cebu. Kabadyangan, nakanagi ko na ginyo. So, unang pangutana, nagsugod ra ni unta sa gamay nga bukol sa akong suso, ug wala magsakit. Ingon ba diya niani ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Dili sa dinoon, no? Di sa dinoon outright cancer, no? Kay nabaya po'y mga bukol-bukol, labi nag-menstruate, no? Actually, kadaghanan sa mga babae na may gitawag na tog breast asymmetry. Di gyud pareha kadagko, no? Minang hormonal ang rason ani, o labi na injured ka diha, na infection, na untog ka, o katong mga babae nga nag-take og contraceptives, no? So ang sakto gid ni ani Perla, musubmit ka for mammography. Kining mammography usa ni siya ka diagnostic procedure. Pagsuta sa unsa may kahimtang dia sa imong suso, kay ug magtagna lang ta, dili reliable. So akong usbon, daghang mga hinungdan nganong na may bukol diha, no? Hormonal usahay, binagbago nag-menstruate, or ikaw 45 na ka, no? Atong mahinumduman nga ang menopausal age is mga late 40s o early 50s. Dugay-dugay paminong ka, no? Kay 45 na pa kay mga 5 years or more, no? So mo na nga ako kay istorya. Kung nakay history nga untog o na injured, that is alarming, no? Mammography ang diagnostic procedure paghimuon ani Pearl, no? Sunod nga pangutana, may uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud? Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na kong suso? Pearl, ayaw pag-conclude dayon nga cancerous ning imong sakit, na? Ang the only way nga makaingon tag cancerous na is through biopsy. Ipa-biopsy og naman gani lesion diha, ato nang ipangda sa laboratory para ma-biopsy kung malignant ba or dili ba. Kay kung mayong kang cancerous, mag negative na maguna, taas man kayo ang survival rate sa mga breast cancer, pero sa nga nang daang cancer, medyo maka-anxiety po, maka-depress. No? Ayaw pag-ituo dayon nga cancerous ng imong bukol sa imong suso. Not until na ay biopsy result which revealed nga ang imong lesion diha sa imong suso is malignant or cancerous. Tako nang giningon, daghan kayong mga babae nga dili pareha kadako ilang suso. Normal ra na. Pero kung naa na gani dihay nagsakit, labi nagnay-namuwa, nagnana, or naabaroy sign of infection, alarming na siya. Or naabaroy nagdako nga bukol, nga nagkaanam kadako, nagtubo ba. So ato ibabayopsi. Sunod nga pangutana, dugay kong nagpa-check up, o kay lagi dito pa ko adto sa Dubai, isip usa ka OFW. Posible ba nga kung nadali na nako og pa-check up, ug dili na maingon ani ka grabe. Nagtuo manggug ko nga hassle o gasto kayo kung sa Dubai ko magpa-check up. Well, I do not have an idea kung pila ang mga consultation payment dito sa Dubai. Kaysa ako nang ginaingon, kadaghan ako ka nag-Dubai pero taman ra ko sa airport. Wagi ko ka suroy-suroy yan ng Dubai. Naman to yung nang imbitar na ako dito sa Dubai pero ang butong
nang imbitar na ko, tama na sa imbitar, wa may, wala nga, tama na masulti, wa may aksyon. Kaya lang, kay basig makaanat na ng Dubai, magtigom na kong pamiliti pod, no? So, wa ko idea, o mahal ba dito, o mas barato ba dito, o mahal ba dito sa ato, pero sa pagkakaroon, ang atong main concern is, mabiopsy ng lesion sa imong suso in order for us to know kung malignant ba or dili ba. O kung malignant, cancerous ba o dili ba. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Magpauli na ako sa Pilipinas, nagpa-check up ko o matod sa doktor. Okay. Wa ko kakuan ganyan sa drama. Stage 4 na ang akong breast cancer. Okay? So, stage 4 na. Unsay may tabo na ko kung pila man unsay akong magasto ani. May maluwas pa ba sa stage 4 kay basin magusik-usik lang ko sa ako nang ginaingon ang survival rate sa ang breast cancer is taas. Daghang kog mga kailangan na mga breast cancer nga nakasurvive man pod, no? With the close monitoring sa atong mga oncologist. Mga doktor nga in charge aning mga malignancy, gitawag nato silang oncologist, no? Expert na sila nani kung kinahanglan nga ikuha mastectomy, na radical mastectomy, nang kuhaon gyud ang breast, ug katang pectoralis major muscles dinhi sa tubangan, siguro maka-minimize na sa spread sa cancer cells. So, survival rate ani is dili ko ka predict, pero manghinaot ko nga mo-submit ka for surgical intervention, depending upon the clinical judgment sa imong attending oncologist. Akong balikon, oncologist ang doktor nga in charge niya aning ingon aning problema ha. Ani araman ka sa Cebu City, Cebu City or baka Perla or wa manggo ka magsultig taga diin ka. Pag naka sa Cebu City, doon lang ko kada sa atong medical center, sa government lang para di kay gasto, ha? Government hospital, okay? O kung taga Talisay City ka, doon la si Dr. Agos, no? Kunang migo, medical director na siya diya sa Talisay. South Cebu Medical Center. Si Makatabang, no? Okay? So, kasabot ka sa speaker ni mo, Pearl. O gaayo lang ka, bata pa man ka, 45 years old, no? Taas kayong survival rate aning breast cancer kung matagan sakto nga pagtagan. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much.